guys, luto na ito mga tamis. Out diya niyan sunblanken, yung paborito. Nambi, salamat kaadto. Ito na ko ni, nakaw pagkuan kay init ra ba kayo sa tanan. No, susi na po, buwa na po na susi. Dito tayo na service nito guys, kay lalayo ang guys. Init. Dapit sa briefing. Ya init kayo sa tanan ah. Grabe si init ay. Hello guys, masuk adlaw ng tanan guys. So nga niya minatamis guys at isang lutoon ng saging. Diyan naka-ready na po na rin atahang latik. So latik ko na to. Wala si Jay. Kuhan gisagol na ning brown o black sugar. Guys, kay nalatik naman ito ng sugar. Ako na siyang inulod para mapilit ang sugar. Ikado ni sa hinog. Humo kayo. Naman diha gibitay. Na diha gibitay. Atong latik. Para mo sup-supod ang sugar sa atong saging. Yan na guys, luto na ito mga tamis. Out diya niyan sunblanken, yung paborito. Nambi, salamat kaadto. Namuli ta guys, kaya mo na tayo kapalitan bugas. Sika duhang hatod ni Papa Eddie ni. Karing duha di ay kang tata ni pa niya kani kang Mercedesa duha. O yun na sa rin katata o. Kanang yung Alfiera diha di ba atat? Yun na sa ni kay duha man ni tata. Ya balik nimo karing tulo. Mao ba na kang tata? Kari-kari ya. Diop man gud ni Papa Eddie guys, mo nang giya samantala na mo. Adi di mo diri. Iutang nga nagaganahan sa daghang sauce. Diop niya kay daghan mi kuan. Niinit naman pud ja. Wa pa siya makahuman datos ko ano mong gilimpyuhan tubangan ba. Kay ihatod pa rin lang kang Mercedes sa briefing dapit na pa. Diri man siya kay naramas ang mga silingan dahil speaker sa ng order. Uy, nahuman na dig wheel shark? Ito na ko ni. Nakaw pagkuan kay init ra ba kayo sa tanan? No, susi na po, buwa na po na susi. Dito tayo na service nito guys, kay lalayo ang guys. Init. Dapit sa briefing. Ya init kayo sa tanan ah. Grabe si init ay. Ngayon kamot tid kay diop man. Kasi ning dawat sa ka Ma'am Rose. Siya. Break time pa nila di ay gani ha? Klase pa. Lad turbo ka waka nag kaklase pa kuno Rose. Si Nicole day gaon-una imong inun-una nak. Mr. Chip guys eh. Ano yung ganahan? Mais. Unday mi og isda nga. Hala daghanag paminta nak. Isaw-saw daghanag kay paminta.
Napay kamay nabilin guys oh. Tanon laman ni nawo ni. Kaya pa nabilin nako. Kuha na ika 5 bal hatod na nimo. So guys, Kang kuan da. sa barangay hula. Lusog na po to sa init guys. Ito grabe yung panahon guys. Oh, init. Barangay hul kay wa man nimo gisabay nimo ganiha karon pa mo siya ni message. Saka tower na eh. Lurin. Sial. Salamat min kuan ka nang suki na siya na ka nang konsehal dali sa muhang barangay ba. Lorin Barira, salamat kaadyo. Tan-aw ra ba na siya sa video. Punta guys si Nicole Galuto na yung kuan. Salamat kay kadyo sa gulay sus dako kadyo grasya sa gulay ya gawon hininasan ni Papa Edi oh ni agbalat ug mara. Mo ganahan mas Papa Edi ana. Ang suot na doon yung duty. Ini ya, wala ko mapatag ganina. Uli man na siya namahaw. Diri po sa tubig. Thank you ma'am. Salamat ma'am. Diyos na ko balik. Buda tayo guys, ngayong adlaw na itong tanan guys. Nya wala ini ingon imong mga kauban diha nga nindutan na. Di ka mabasa. Iya ba gid na ingon siya. Ingon sila nga ay giloso ilapas kinusudlag ng tubig. Kung biri naman ko sila. Wala pa sudli lagi ka built in mo no. Wala yo di ana di ay. Dili man sa gahi nga bot ma buto ba. Sumot man siya. Nyara sa lalom kay manghugot man siya mo ana. Dili sa Basa. mga ba. Go. Ma'am. Ito na ko. Dito na ko. Okay, kuha na siya. Hindi na siya mabasa ihang katul-katul. Yung hoso. Okay, naguba. Na nagsugod nagpamuwak ang katunggikan sa buhon. No? Nindot po na siya guys. Oh. Daghan kayo na siya sa Amerika ni o sa na ako'y nakitaan nga ga picture o nga ni bitaw guys. So, daghan kayo nga na ba. Nindot siya mamuwak sa tanan. Grabing kainit. Sila kay gagmay man ako. Malhinon ba na ako na sila. Mga kuha na, mga tiyong uwan-uwan na kay init pa. Hindot po na siya o kaso lang mahulugan ni siya glubi o kuan. Indo na siya sa sibutan na siya ini tubig ya. Tunga mini ati daday. Kaya ganan siya ati daday ani. Balat. Mubantay si Tintin ug si Mimi. Ay! Tintin! Mimi kuko!
Dali! Asaman mo ha? Hindi na. Hindi mo lakaw ha? Diyan po yun ha? So guys, naday ko naigihatag de si Ati Daday dari nga kuan. Nice ka do siya guys oh. Grabing ka pink plant ni. Kuan kay daghan man ka sa rubber plant niya na lamang gihatag na dahang uban nga rubber plant. Kaya pug usa oh. Kuan ni ijang gihatag kanang para dari mo landong guys ba mo taas na sila. Kani rubber plant pang pud ni kasi ganahan dani nay duha pa oh. Duha. Kuan karideng duha di ah. Nakakuan na ni siya. Kuan na nanay bayar na. Ya, nice ka guys oh sa dagko ni siya nga puti. Hindi ni siya kuan, di ni siya Mr. and Mrs. Dagko na siya nga puti. Ay, kasunod-sunod nagamuhang dugi-dugi. Manaman kog pamubo niya. Ano gali guys kay ang panahon di kado init na. Gahapon grabe inita nag-deliver si Papa Edi og kuan. Nagibutang na ni Papa Edi dadtog daan nga screen. Ja anisang gunting-gunting nga og mubo ang ipangyana para di makaagi ang manok. Ja ning buwak ning bunga na pud ni daghan ni atong kuan guys, daghan na. Ning mga bunga oh. Daghang kado sa bunga. Hindi na sila pwedeng kuan guys. Nanay manok dari ni sud oh. Asa to? To ah. Anton siya mulusot diha. Kaya di man mo ibutang tong bagong pinalit na kay kuan man. Asa kalusot din siya. Oh. Nah. Awa lagi. Hindi danti makalusot. Lagi. Ano pa din buhatan ng kuan guys. Tanawag ang gitugsok guys nga giputod na nga kuan ba? Siraguilyas oh. Hasang giputod ang gitugsok dari na ni bunga. Ang uban magsigig pa na numog gani guys jadi maka uhi. Oh nabuhi para nagitugsok nabuhi siya. Nagikural na kay kani. Makakita ra mo dani guys og bunga ni. Tukuran na siya haron kay sagrabag hangin basi matumba. Murag ka kung ano na rabas siya kabungahon na. Mailan naman sa bunga kay gamay na naman nagijahang udlot. Basta mubo nagudlot na bunga na siya. Nagisugdan na ni Papa Edi ko ano. Yan abutangan og sin. Santo dadto kay namo. Sud puto si Chuchu. Chuchu kaya rin man na malibang sa ang garden. Ano naman Chu? Salamat ikado sa mga namalit sa minatamis. Kay ugma magbiko na pud ko guys kay kuan para biko kuan maghimo day mininikol og ice cream na pud og ice candy kay wala nating init naman manang maghimo na pud mi kay nahurot na pud among ice candy. Nagalaman guys makabayad ta sa tubig kuryente. So mara to guys, thank you for watching. Amping ug ampo tang tanan guys. Laban na ta sa hamon ng buhay araw-araw. Grabe ra bang kabawod og dagat. So, grabing kabawod oh.
Diya, na nga anod nga mga hugaw. Naanod nga sagbot. Wala, nagsagbot na nga anod. Bawad ka doon. Di pwede mo ulis kristil kay bawad sa nga tanan.